Nindo tayong panahon karon diri sa Japan, guys. Dili na siya init, dili po siya bugnaw. Atong winter season, ingon ani nga oras, mapay pagkuan, sidlak sa adlaw diha karon perti ng taasa. Sayo na kayo ang sunrise karon ba? Compare nimo sa winter. Ani taas na kayong adlaw oh. Mag ano pa lang, mag alas 8 pa lang dire. Tapos green na ang palibot. Uhu. Green na ang palibot, dili na siya mga patay nga sagbot ba. Kay sige magulan atong niagi dire, straight. 2 ka semana siguro to sige ulan. Humana ang winter, spring na, mainit-init na malamig-lamig. Sakto lang yung panahon mo ni ganahan sa mga hapon dire ingon ani at tatakay ba. Dili siya atsoy. Pila na lang kaadlaw guys, wala na, wana ko dire. Sayonara na ko aning lugar, ngaon ko aning basakan ako. Basakan ako. Nangangkol yarn. Unya, tibaw ba mo na makatanom sila og humay diri, makatanom sila ilang basakan, ana ilang palayan diri every padulong lang og summer, mao na iting tanom nila diri. Once a year sila makatanom diri guys, sa ilang basakan. Unya kay balo ba mo nga kaning basakan nga permi na akong agian diri. Diri ko sige buhat og reels. Bye!